Mukabat sa 110 milyones ang populasyon sa Pilipinas sa tuig 2020. Gikan niini nga datos, moabot og 20% o labaw pa sa 22 milyones ang mga Pilipino nga kabus. Tungod niini, namugna ang balaod nga RA number 11315 o ang Community-Based Monitoring System o CBMS Act of 2019. Tumong sa CBMS nga mas masabtan ang tinuod nga kahimtang sa komunidad. Ang mga taga-lokal nga panggamhanan moadto sa mga komunidad aron sa pag-survey, pagproseso o pagtuki sa mga importanteng impormasyon. Magsilbi kining sumbanan sa mga polisiya o proyekto nga mutabang sa mga panginhanglan sa katawhan o lumulupyo. Para mapatuman kini, among gihangyo ang tanan local government unit sa pag-implementar sa maong programa. Giawhag usab namo ang mga katawhan nga mokooperar sa panahon nga adunay mga CBMS enumerator nga manuktok sa inyong panimalay aron itala ang mga importanteng impormasyon. Dili kita angay mabalaka kay ang nakuhang impormasyon among pag-aampingan subay sa Section 10 sa CBMS Act o Section 8 sa RA number 101173 o ang gitawag nga Data Privacy Act of 2012. Ang mga impormasyon nga nakuha makahatag og dakong tabang sa tanan ahensya sa gobyerno ug sigurado nga kitang tanan ang makabenepisyo niini. Maong dali na kamo, magstorya na ta sa CBMS.